na kayo ang sauna og karon guys. Kaya karon sig bata pa, kauyab-uyab na. Pero ikaw wala kay uyab. Kung gibiyaan ka, ay kabla ka. Pag glow up ba, unsa day ka. Karon nga panahon, daghan ay bigyaon nga hilumon. Higugma ka niya. Ang pangutana, higugma ba ka niya? Gago!